sir sa tuwing. Kapalit ko itong nasakyanan na picture na. Karong nga, talagsar na bininga sakyanan. Talagsar na bitang makapalit ani mo inani. Okay? Yan sir. Ay, okay sir. Ano? Otro sir. Otro. Ay, putlang diri. Diri kitawan ba Sige ka? sir, sige sir. Okay sir. Eh? Sige sir. Eh? Ano eh? Tarong nga ba? Sula ba kayo? Dito ka na pitbi? Isa mo ni siya nga. Oh no! Dali. Sir. Dali na pit lagi sir. Dali na pit sir. Dali na mong good kita. Picture kita kadali. Yan siya da. Yun sir. Yun sir. Okay lakaw sir. Isa. Dali ko. Last na lang. I-zoom lang kamay pag zoom kamay, hayagi kamay. Di pa doon, ilang palayo sir, di lang pa doon sir. Mag-arong-baro na kayo. Walang ginasakyanan na. Eh? Yun sir. Dali ko sir. Lakaw. Oh, kanit siya da. Kita kayo masakyanan ba? Bago magpalit. Yapon pa yun ako ipalit. Yahoo! Ay, kapadlong. Lakaw sir. Salamat ha. Ano din siya? Apo ni sir. Oh no!